Dili man tanan mingunda o eskwela or wala nag-eskwela, mga tapulan na o walay pangandoy sa kinabuhi. Ang uban ningundang kay di na kaya magpadayon pa tungod sa sitwasyon o kalisod sa panahon. Ang uban mas gipili na lang nila nga manarbaho ug magkayod aron makakwarta o makabuhi sa pamilya. Gamay respeto lang sa mga nindang o eskwela. Parehas sa tananing kamot matag adlaw sa atong kinabuhi. Oo, dili man ta parehag dalan nagyagian, pero my friend, pareha ra tong